Okay, so karon may itatag kwarta kay para atong mapalitan si Jubem o bisag okay lang ang sapatos o makabayad ta sa iyang uniform. So basta yung ani dili pating sweldo kay April 15 pa man daron, ang sweldo sa mga kay 20 or 21 usahay. Wa kay laing matuan kung teacher ka utang rugid, pero na ako'y padulngan na pirmi nako kung nako emergency man siya makatabang ko pirmi. So adto tanga daron. Okay, arita mga yo kwarta. Mga utang de. Og wa abtig 30 minutes nanatay da. Dali ra kayong transaction. Salamat kayo. Okay, so karon nanatay kwarta. Ato na siguro ning mapalitan si Jubem og ukay-ukay. Okay, so karon mupalita og ukay-ukay yung sapatos ni Jubem karon. Nanatay kwarta. Saka kuha tagahapon sa Talano niya ang pliti karon ni Jubem karon si Manaha kay sponsoran sa KX Learning Center, may kay na ay sponsor. Dengan yung sapatos kita tako kay okay dire. So natadri natin nakita mga okay nga sapatos, no? May mga Adidas branded ni pero ginamit na ligon pa na yan, sulit kay branded man yung original, so nigduan ni mo okay kayo, pero mo lagi kay ginamit man wata ka ba kano sama ko photo, pero at least igduwa safe ka. Og mo na ni ang napilian nga sapatos ni Jubem kay dahang kay may gisuwayan pero dako ra kay niya sapatos. Munang gikuyog ginamo siya sa ukay-ukayan kay kabalo na ka ukay-ukay kay ginamit baya o niya kinahanglan mas sakto niya ang sapatos. So mo ni ang naarang ni kay gamay mo kay siya tiil gud. So lipay kay siya og mo na ni ang iyahang sulubon ini regional KX Learning Center sa pag-sponsor sa uniform o sa pliti.